Ang ginumanaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig sa Hesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin, na mauli sila apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Hesus. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban sa Hesus sa panon, ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw nila, hikaplagan siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog nahibulong sa iyang malamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya og mingon sa ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako og ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli sa Hesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo sa Hesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.